Okay, good morning to everyone. Salamat sa tong mga viewers o subscriber din sa tong channel. This is your friend Pastor Rubino Eramis, Pastor Temple Heights Baptist Church diri sa Ingoog City, guys. Og pasalamat sa Ginoo sa lain na sad nga vlog nato nga kita magakuyog dinhi sa to ang panagkuyog sa matag adlaw nato nga pag-upload og mga video dinhi sa to ang channel, guys. Now nini nga oras sa mubo lang ning atong mga vlog dinhi din nato task on. So atong isgutan karon, guys, unsay hinungdan ngano nga si Kristo nagpakamatay sa cross. Unsay objective niya, unsay tumong niya, unsay purpose sa God the Father ngano nga ang iyang pinalanggang anak nga mao si Jesus Christ gihatag diri sa kalibutan. Guys, kung imong tan-awon ang maong nga katuyuan sa Amahan, kini maoy pamaagi niya nga ang tao makabalik ngadto sa iyang sabakan. Ingon ang Bible, guys, sa Romans 5 verse number 6. Ingon diri ang Bible, ingon dinhi, For when we are yet without strength, ingon siya, in due time Christ died for the ungodly. So klaro na nga strength wala tay mahimo ba? Walay kapasidad ang tao nga muluwas sa iyang kaugalingon. Walay ability ang tao, guys, nga muluwas sa iyang kaugalingon. Ug mao na nga si Kristo Jesus gipadala diri sa kalibutan aron nga magpakamatay sa mga dili Dios nun. Aron ang mga dili Dios nun mutuo diha kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So mo kana ang objective sa God the Father nga pwede kang mahilangit pinaagi sa imuhang pagtugyan o pagtuo ni Kristo nga maoy bayad, maoy nagpakamatay sa imong dapit dito sa Krus Kalbaryo. Mao nga niining taknaa sa atong panag-ukuyog usa kini ka opportunity kanimo nga imong dawaton siya pinaagi sa pagampo. Dawata si Kristo Jesus ug saligi siya nga maoy makalodala kanimo sa langit o unya kung kita bawian sa kamatayan higala. That is the final way of God. That is the final way of God how to get saved, mga ka-subscriber, mga ka-Facebook. O nga salamat tanana sa kamaturan nga si Kristo na mahigugma kanimo nagpakamatay sa cross alang kanato nga mga dili Dios non, aron ang mga dili Dios non mahimong Dios noon niya sa dihang mutuo kita ug musalig kita ni Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo manuluwas. Daghang salamat ug maayo pagtan-aw sunduga kini nga inyong makita sa pag-ampo nga atong isunod nining maong atong video, guys. Salamat ug maayong adlaw. Ining taknaa Ginoo, dawaton ko ikaw ug saligan ko ikaw nga namatay ka sa cross. Angkunon ko ikaw nga akong manuluwas. Salamat nga gibayaran nimo ang akong mga sala.